Hello, welcome to my vlog. Karon ataron sa Southern Breeze sa Tangkaan. Tanawa lang. Ay! Hello, halalaloy. Naata di karon. So, tanaw na to ang view, guys. Okay, so kanindot sa amin. Nice view. Super. Yahay. Pumako ka ari. Nice. Nice baoy. Muari ko kay na may pakals. Oh my gosh. Aron ka na ko gasuhod. Nice na may pakals diha niya. And it's private lunch. Okay. Oh, dugay-dugay na sad kuha ko ka vlog. Pero tanawa lang ninyo guys. So good. Hidden gems sa Padre Burgos. Oh my. Nice kayo. Yuhuu. Kanina Padre oy. Salamat. Napad akong duyan. Naritas nito akong duyan. Oh my. So scary. War. Oh, nice. Dagat. Aga clean. Kanindot. Iligo. Oh, ano siya? Southern Breeze. Kung na yung mga kasal-kasal or mga private weddings or mga mga important occasions like celebration, christening, kasal. Oh, magduyan na sad ko. Ah! Duyan ko. Okay, kanais. Uy. Duyan ako. Murag dunya sa dunya sa duyan. Kanais. Unya, mga sa karon taon-taon, mga onami. Oh, salamat. Murag paradise very good. Super. Oh, so mauna to. Mga on sa mi kay gutom na alas 12 na. Salamat. Bye-bye. So,